28 kabalay ang naugdaw sa Barangay 5A Bangkeruan sa Davao City ni atong Huwebes Santo. Atong sayro ng dugang detalye niini pinaagi sa report ni John D. Esteban. Nabulabog ang mga residente sa Pag-asa Barangay 5A Bangkeruan, Davao City. Dihang miulbo ang sunog alas 11 Huwebes Santo sa gabi. Paspas midako ang kalayo, sanglit gama sa light materials ang kabalayan sa lugar. 28 kabalay ang nasunog. 13 ang partially damaged, samtang 15 ang totally damaged, ug 88 katao ang apektado. Base sa investigasyon, nagsugod ang pag-ulbo sa kalayo sa balay ni Ramon John Sulite. Og based sa atuang ocular inspection nga kaning involved nga balay is improper ang iyang mga electrical installation. That's why ang atong gitan-aw nga probable cause sa mga insidente either electrical short circuit or electrical arcing due to loose connection. O fortunately, walay injured or fatality during sa incident. Ang mga apektadong residente gilayong gihatagan og pasiunang tabang. Pipila na usab ka mga ahensya ang mihatag og mga materyales aron makatukod og balik ang mga nasunugan sa ilahang mga balay sa lugar. Sa LGU, sa SWDO, naghatag na yun ang mga hinabang tanan nga naanay itong kusina ng bayan. Aton pa yung sila ha, sa karon naka-experience lagi na kadua na katulo. So careful na lang yun. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban. Para sa One Mindanao.